Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon, gisaulog ronato ang 11 duha kadagkong mga kasaulugan. Una, ang kasaulugan sa simbahan mao ang solemnidad sa pagka-inahan ni Maria sa Dios. Usa ni ug mao ni ang pinakadako o pinakataas nga ranggo or titulo ni Maria ug mao'y gibasihan sa uban pa niyang mga titulo. Mao ning gibutang gini nato sa bag-ong tuig kay mao ni ang pundasyon sa atong debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Ikaduha, ang atong naandan nga pagsaulog sa pagsugat sa bag-ong tuig nga 2021. Ganahan pa mong mupuyo sa 2021? Ganahan pa. Basig na attach mo sa 2020. Ay na lang mo puyo sa 2021. Mga matay na lang ta karong gabi. Di man tingay sad pwede, no? Muna, magampo ta nga aton tang tuig 2021, magmalambuon o mapuno na usab sa grasya. Muna, magampo ta nga mahunong na ning pandemic, ang COVID-19, o kanang iampo sad nato ang kalinaw, kahusay sa tibok kalibutan, ining tuig 2021, o ang atong kasaulugan dinhi sa atong simbahan sa Pilipinas, ika 500 years nato kining 2021. Og ato sang yampo dinhi sa atong parokya, ang atong mga benefactors, donors, mga sponsors nga nagsigig hatag nato sa ilang hinabang finansyal alang sa ato mga proyekto, nagpadayon pa mga proyekto dinhi sa simbahan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog na ining misa, ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, kanunay magmapuslanon unta alang kanamo ang mga pangaliya ni Maria, Birhen o Ginahan, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi o kaluwasan, pinaagi ni Hesukristo iyang anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Og miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong, mahibawan untang iyang dalan, dinhi sa yuta, ug diha sa tanang mga nasud, ang imong kaluwasan. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasud, dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo sa ilalom sa balaod aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwaw, amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Busa, midali sila sa pag-adto og hikaplagan nila si Maria og si Jose, og nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinomdom si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Og namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo kaadlaw nga mauna naiihimo sa seremonyas sa pagtuli sa bata, ginganlan siyag Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kitang tanan, mga igsuon, pulos ta binuhat sa Ginoo. Mutuo mo o dili? Si Maria, binuhat ba siya sa Ginoo? Binuhat. Nya ngano man nga si Maria nahimo mang inahan sa Ginoo, nga binuhat raman unta siya sa Ginoo. Sa may tubag. Wa mo itubag. Wa sad ko'y tubag. Okay, ang kitang tanan binuhat ko tas Ginoo. Ang Ginoo wa goy sinugdan o way katapusan. Nya ngano man hinuon nga si Maria nahimo naman hinuong inahan sa Ginoo. Nga nagsigi magani siya ingon sulugoon ako sa Ginoo. Nya nahimo na noong inahan sa Ginoo. Ang tubag ani nga
Ang Ginoo may nagbuot nga mahimo siyang anak ni Maria, magbuot di ita. Mo na pag ingos mga bata, buot day mo. Na ako maning pagbuot. Tungod kay ang Ginoo makahimo siya bisan unsay gusto niya. Mo nang why impossibles Ginoo. Pwede siyang mahimong inahan, pwede sad siyang mahimong amahan, pwede sad siyang mahimong anak. Siya gabuot. Mo na nga si Maria nahimong inahan sa Dios tungod kay sa tanang tao sa kalibutan. Siya gyud maoy number 1 nga wa gyud maghimog iyang kaugalingong kabubuton. Dili ba ka maong magbuot-buot? Ang iya ra gyung gusto matuman ang pagbuot sa Ginoo. Mao na nga nahimog siyang inahan sa Ginoo kay musunod man siya unsay gusto sa Ginoo. Bi kamo kuno bi, himuon mong anak sa Ginoo, sugot mo. Ano anak? Himuon mong inahan sa Ginoo, sugot mo. Kinsay mo sugot din nga himong inahan sa Ginoo, taas ang kabot. Oh, mao nang di kita mahimo. Kay di man ta mosugot. Usbon ako. Kinsa dinhi ang gustong mahimong inahan sa Ginoo, taas ang kamot. Unsam day gusto ninyo? Mahimo mong anak sa Ginoo. Gihisgutan sa nasa itong ikaduhang pagbasa, dili na mo ron mga ulipon, mga anak na mo sa Ginoo. Kinsa man dinhi ang gustong mahimong anak sa Ginoo. Tas kamot. Arang-arang kay nana. Naapag yung mga yawanon kayo, di yun mo isas kamot. No? Giingon diri sa unang pagbasa, panalanginan kamo sa kaluoy sa Ginoo ug himuon mo niyang mabungahon, malinawon. Kinsa dinhi ang gustong panalanginan sa Ginoo. Taas ang gamot. Nahurot-hurot nagpataas. Mauna, kita manggod mga mapahimuslanon. Magsigi lang kitag pangayo sa panalangin sa Ginoo, siging pangayo sa panalangin sa Ginoo, pero suguo na kita sa Ginoo, di sugot. Liwat gid mo sa inyong mga anak. Kanang inyong mga anak ba, sig pangayog kwarta, sugo asa mo sugot? Patingkig naong, gahi pas dukot. Liwat Dios mga sakristan, hindi ta joke. Buotan ganito sa sakristan din Ang asa sila naliwat. Kana bang may lang mangayo pero di magpasugo. Naapil na rabara ron sa atong mga nasa atong mga kompanya, kanang mga trabahoan, mga problema ang mga employer oy. Kay kusog kay mo demand o kanang mga bayad kinahanglan gyud minimum unya unsay mga rate diya nga angay niya maogi pangayoon hastang overtime ma-extend lang og 30 minutos mangayo dayog overtime masuko gyud og dili tagaag overtime nya samtang nagtrabaho siging text hapit upat ka oras ang iyang gispend sa siging text tibok adlaw. Nya di gyud mangayo og minusi lang tong akong sweldo ha og upat ka oras kay nag-text ra ko. Ana day niingon. Ana nga minusi to akong gitotal tanawa ri tanan ako mga text messages ang akong pag-email ang akong pag-Facebook ang akong pag-upload sa akong mga selfie i-minus lang to sa akong sweldo ma'am kay na minusan man tong akong oras ato nainingon ana pero ayaw tagaig overtime suko dayon makaron ato na ning sugdan karong tuiga 2021 ang una natong buhaton kinahanglan nga di na ta magbuot-buot ayaw pagbuot-buot og pakolor sa imong buhok ayaw pagbuot-buot og larot og kiskis ana imong kilay ayaw pagbuot-buot og pariban-riban ana imong buhok ayaw pagbuot-buot og paputi-puti anang imong lagom nga naong ayaw pagbuot-buot diha og pa inom-inom anang pills aron di lang ka mamabdos. Ayaw pagbuot-buot nga magpalaygit. Ayaw pagbuot-buot nga mag-abortion.
Ayaw pagbuot-buot nga magdugdog na mo babae o lalaki bisag wap ay kasal. Kaya di na pwede. Labaw na sa pare. Ayaw mo pagbuot-buot nga magsige mog paris-paris, laki og laki, babae og babae. Di na ta magbuot-buot ana, no? Ayaw mo pagbuot-buot og sa pamailain. Pangangkon anang mga yuta, sig pangangkon anang yuta, hinimo ra ba nas Ginoo ang yuta. Ay mo pangangkon anang mga tubig, kana mga tuburan, kay nga naman i-share na kay hinimo nas Ginoo. Labaw tanan ay mo pangangkon anang dagat kay hinimo nas Ginoo. Hasta tubig kuralon, naway batasan. Kisa so naga tubig dagat mahimong private property. Di ako sa ako ni experience gini nako ha. Langoy-langoy ko ba kanang tanaw-tanaw na mga isda nga magdagandagan manlupa langoy-langoy isda ba nahiga isda atong maong beach. Class man to nga beach pero dito may sa dili class kay mahal magbayad dito atong class nga kuan. Langoy-langoy na ko ngadto. Nya na may gibabag nga kanang mga styro ba. Suong sa ko dito, anak ko suong ko. Sus gipituhan ko sa guard dito dapat. Ano Nako, balik ko. Gabit-bit na mag-shotgun ko, patay ko na. Kaya kanto ko nung tubiga, private na ko no to. Nga maura mang dagata, para-para trabang yapon ito. Ano naman yung na-private naman yung niya? Gikuralan na to, PC o ka nang styro. Sobra anak ita pagbuot-buot nga nangangko na tas kalibutan mura nagkitay amahan kitay tag-iyas kalibutan to the point nga naguba ang kalibutan gisudlan pagitaning COVID musumad na lang ta COVID lang gyapon nanarba kuno ikaduha nga mas kusog pa ning COVID kay di na madag tap-tap makakita lang ka patay na ka mao na karon sugod karon maglasis na tangtanan. Kay ang iyang radiation perting kusuga makakita lang ka patay ka. Muna bantay mo karon 2021 wa nay makaabot na tog 2022. Karon ba pa mag-ilong nawa sunod bata na maginagakay na tang tanan ani. Nya mahadlok na tang magtinan-away og mo na ning panahon na nga wa nay kapuslanan kanang inyong pag-short og mugbo. Wa nay mo tan-aw ninyo. Kaya makakita ni Ana, mamatay sa kaibog. Apil ng pari. Oy, ayaw, oy. Di na magsig pangangkon, oy. Si Maria wa mangangkon, sulugoon ako sa Dios. Mauna nga naangkon niya ang kinatas ang ranggo isip inahan sa Dios, rayna sa langit og sa yuta. Tungod sa iyang pagpaubos, naangkon niya ang taas kaayong panalangin sa Dios. Nangandoy ta nga mahunong ning pandemic, nangandoy ta nga mo hunong na ning kagubot karos kalibutan. Hala, magpaubos na tang tanan. Kamong mga asawa, pagpaubos na mo sa inyong bana. Nya pagkuntis mo mga bana, kamo sa mga bana, paubos pud mo sa inyong asawa. Amot, ugsaon na ninyo. Ang asawa man be, aron ang asawa magpaubos sa bana. Ang asawa man. Ambot lang ninyo. Ano ako may inyong tutukan, o man ko'y asawa. Kinahanglan ang asawa, dili na mo diktar sa bana unsay buhaton. Mangutana na siya dong unsay akong buhaton. Ana. B, ano na yung tawag-tawag? B, bitukon ka. Na sila mga B, nasa na sila yung sa tanang ubang mutubag nga ka na, kasal ba? May ibog biya sa ko, kaya waman ko gitawag-tawag og B. Ako na lang itong hungungang Madrid, B. Yung ating Madrid, ang paruson, tanong ka ng pariya ka. Kaning mga B, mga lab, mga langga, inana ba? Ano ninyo? Langga, unsay akong buhaton. Ya paglungag dito langga, nya iguman panglaba niya ha. Ana, nya human panilhig, panglimpyon siya. Nya ikaw langga, isa matog ko. Isa sige langga, take care. Ana. Kanay buhata.
Sige langga, kaon sa ko ha. Asa man day ka langga, sayo man kanikaon siya. Muadto pa ko sa akong kabit siya. Ay, take good care. Nya iniglakaw, enjoy. Ana ka. Nya mo ana mo, mga asawa. Kamu sugod gani mo supak-supak, adi mo liwat ni Maria. Ayaw yun. Ayaw supak-supak, sunod. Nya kamo mga bana, unsaon sa inyo pagpaubos inyong asawa? Ibaw mo. Oh, ako sa inyong tutukan. May magnakoy asawa. Kay kamo man maoy gitawag og haligis pamilya, moy lig-on dias pamilya. Kinahanglan nga lig-on mo baruganan. Unsa may inyong baruganan? Sa may lig-on nga baruganan. Nga hangtod sa kamatayon imo gyud kong bana. Hangtod sa kamatayon di gyud ti kailisan, dili sad punan. Hangtod sa kamatayon dili gyud ti kaatrasan, ako gyud kang sikitan. Kay kani mga bana mura ba ni kusugay mo distansya sa asawa? Bisag maglakaw mo unag lakaw. Kadaghan akong nasundan, mga asawa nagkugos pas bata, gada pa diris bag, ang bana lakaw ngadtog sirit. Muingon ang asawa, dong huwat-huwat sa dong, ya sa nimo diha, oy pas diha. Mao na mga bana, mga buangon na sila. May ra gyud wa ko na bana no. Kay nabana pa ko di na nako buhaton oy. Di jud nako kuyugan akong asawa. Anong biya-biyaan pa mo na, ay nalang nagkuyugi. O gusto ka mo kuyog, alalay na. Imo maginangkop tang kamot anak katong uyab pa mo. Karon na noong 70 na inyong edad. Ang ayan yung mukupot kag maayo kay matumba na lang taw nagpatag. Uy, ini katiguang na hilasa naman nung magkupot-kupot hinoon. So kamo mga bana, inyo nang katungod ang pagsikit sa inyong asawa. Labi mag-anam na mo kaguwang sikiti nagmaayo kay hapit na matapos. O ikaw sad hapit na sa kamatapos. Daginuton na lang kaayo ang inyong panahon. Ana, nya kamurong din mga gulang-gulang na sige pa mo sikit-sikit. Sige pa mo tapad og igda. Di na no. Oy, maglain na. Ari lang ko dere. Ari ko kusina igday. Ari des kwarto. Dia kamo lang dia ari ko kusina. Sumul na kay mugnaw. Ni maho na mo diyang inununan. Okay, di na sa din taon kapanot brush kay unsa pa may toothbrushan nga wa na sa gipon. Pero ayaw pag inana oy. Pagsikit mo mayo. Lahi man tagod kay di na mo musikit. Ang gusto ra bas Ginoo musikit yun kay dili na mo duha, usa na lang mo. Ako lang ning gisgutan kay usahay di takatuman sa atong mga katungdanan nga gihatag sa Ginoo tungod kay ang garbo manggod mo ay mohari nato ang garbo ba sama sad nako pare ako man din higabuot dinhi sa parokya sud sa higayon nga gi-assign pa kus obispo awa gyud makalabaw nako dinhi maingon ko nya sama ka sige biya dia naon nako mabuhi ra ko gwa mo naon nako kana pay wa koy bahinanas kolekta. Pero di unta na mo'y akong hunahunahon. Nga kung ta hunahunahon gyud nga intak gyud ang tanan. O mobiya ka basta welcome ka gyud nako. Nya mobiya ka saon nako. Basta intak gyud abli gina dihang pultahan para nimo. Mao nay akong magpaubos ba? Nga sa Kristan akong alagaran pakanon gyud kay mao ra man sa nailang anhion in town sa simbahan. Na magkakaon sa gid ba ay niagi ko sa kuana inaana ba mo lagad og jutay nya kaog daghan isuod pag bulsa ang uban nagmalipat mao man kalipay gud nato batan-on pa ta di ba ang batan-on ba nya nganong mag-uol bang kuana nga niagi naman kuana wala payon kay na sila so mo da ang resulta di ay kung kita magpuyo na nga masinugtanon sa Ginoo na ay kalinaw, na ay kalipay, na ay kahiusa ug labaw sa tanan naa ang gahom sa Ginoo mulihok dinhi kanato kay panalanginan kita sa Dios
Unsa gito'y tubag nato sa Salmo? Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Kana. Wa man mo tigog. Oy choir, unsa man to'y tubag? Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Wala, langit na mo. Pwede na malusno ang choir loft, no? So, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Kinsa may kaluy-an sa Dios? Ang mapahitason o ang mapaubsanon? Ang mapaubsanon. Kaluy-an gina sa Dios. Muna mo ingon jud si Kristo. Ingon si Kristo ba sa iyang mga apostoles, unsay gibuhat ninyo sa labing ubos? Mao ginagibuhat ninyo nako. Og ang tingog sa mga kabos og mga ubos, ako gyung patalinghugan. Muna si Maria, nagpaubos magmaayo, gikaluy-an sa Dios, ug gihimo siyang labaw sa tanan. Ug tungod niya ng iyang titulo nga inahan sa Dios, kitang tanan nabulahan, kay nahimo sad tang mga anak sa Dios. Anak ni Maria. Ang ato na lang rong kuwang, no? Ang pagsunod na lang ni Maria. So, 2021 is a very promising year. Mao ni ang atong 500 years sa atong pagkakristyano dinis Pilipinas, ug mausad ni ang tuig na sugdan sa Ginoo pag-usab ang dagan sa atong kinabuhi. Naman sila gitawag og new normal. Karon new normal naman kuno taron. Nakadungog naman ang word new normal. Tanawa, ang gustos Ginoo karong tuiga mahimo gitang abnormal. Sa man abnormal, dili lang na new normal, pero abnormal, sobra sa normal. Kana bang ang imong paghigugma sobra sa normal nga paghigugma, kay bisan ang kaaway imo namang higugmaon. Ang imong pagpanghatag sobra sa normal, kay bisan pa ang tanan nga naa nimo imo namang ihatag. Ang imong pag-atiman sa imong balay sobra sa normal, kay kadtong mga way balay imo namang papuy-on sa imong balay. Ang sugo sa Ginoo makapahimo natong abnormal, beyond normal. Ang meaning ng abnormal or more than normal. Mo na say abnormal. Ang ako sang pagkapari mahimo sang abnormal. Kay sa una, ako ra may gapuyo sa kwarto karon iipon na nako ang madre. Pero adto sa kospikas po ya, di joke lang na. Di na mahimo kay abnormal naman sa nang ilang kinabuhi. Ako sad abnormal, solo ba, solo. Abnormal ba niya mong kinabuhi? Laki ka, nya di ka mohikap og babay, abnormal. Nya babay ang madre, di mohikap sa laki nga pare, abnormal. Pero ang kinabuhi sa langit, abnormal. Nga naman, kay didto ang tanan managsuon, ang tanan way sala, ang tanan sulugoon og anak sa Dios. Di ba abnormal? Hala, mag-practice tagpuyo og langit. Niini karong tuig 2021, kinahanglan kitang tanan mahimong abnormal. Liwat ni Maria, grabe ang grasya. Abnormal sad ang grasya. Kay ang Ginoong muhatag nato dili normal nga Ginoo, abnormal. Siunan ka ana, Ginoo siya nagpakatao ug nagpakamatay para sa tao nga makasasala, normal pa kana. Manmumutingog, manindog na ta mga abnormal. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.
Mga igsuon, ang pagkainahan sa Dios ni Santa Maria mao'y labing dakong ngalan ug titulo nga gihatag kaniya. Uban sa iyang pangama, isip iyang mga anak, mudangop kita sa Ginoo sa atong panginahanglan ug mapaubsanon nga moingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa simbahan, nga nagaaninag diha ni Maria, nga sa kanunay madala niya sa si Kristo nganhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang katawhan, nga ubos sa pangama ni Maria, nga niining umaabot nga tuig, makaila sila sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nangamatay nga ang Dios maghatag kanila sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa pangama sa among lagitong inahan ang Birhen Maria, ang inahan sa among manunubos. Kay amo kining gituboy pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang hinungdan o kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo, samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, og nga magadayeg kami magpasidungog og magsangyaw kanimo diha sa solemnidad sa pagkainahan sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, og sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom ining misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Alaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas og dugo, itugot nga maluwas unta kaming nagdaig sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak og sa simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagka-anak sa Dios, anak ni Maria. Niya aron makadawat tas daghang grasya, mosunod ta ni Maria sa iyang pagka mapaubsanon, kanabang abnormal nga pagpaubos, nga wa nagyoy pagbuot-buot. So karon atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga ming tabang nato karon mialagad ang naglimpyo sa atong simbahan og nagandam niini, labi nas mga lingkuranan, ang atong nag-atiman dihas gawas sa atong traffic og sa atong kaning parking og paglimpyo sa dihas gawas, ang atong mga frontliners nga mao usab ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong lectors o kantor, ang atong love offering assistants, ang atong mga sakristans, ang atong PYCC, ang atong mga youth, ang atong nag-atiman diri sa sounds sa Luyo, ug ang ato diyang operator sa atong TV monitors, ang atong choir, atong pasalamatan sad no, ang atong Divine Paraclete Choir, niya ang tanan nga mi-offer karon sa aning misa sa nihimos formal offerings, labi na gyud ang atong family offerers sa bread and wine nga mao sila si Mr. Loloy o Mrs. Raquel Hakubi and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Update sa atong gipamaligya nga kanini ang slots sa Faith and Power slots. Wa gyud mahurot. Wa gyud mahurot na sobraan pa, so basing mudagan panigpila ka semana, depende sa inyong pagpalit. So ang total na nga nahalin niabot na og 820 ka slots. Pakpak.
So, jutay na lang ang nahibilin, 180 na lang ka slots. So, inyo ning pakyawon, wa na ni siya inig ka sunod simana. Unya, iampo nato ang tanan natong mga kaigsuunan nga nag-antos paron ining mga panahona. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.